Day, ma'am, kanang naamoy permit diri, ma'am. Permit? Oh, magkandak lang kog survey ba. Awan man. Nangutan na lang ko og naamoy permit diri. Ma! Soka. Permit lang. Okay ra. Nay, may buntag nay, pwede makikistorya nimo nay. Ali diri nay. Dugay na, pila na mo katuig ganinda diri. Okay naman. Ma'am. Ma'am, nakalukat na kag permit diri. Barangay. Ah, pwede magmutanaw. Sige. Mura lagi kag nakuyawan. Ha? Mura lagi kag nakuyawan. Mutanaw lang ko kay nagkanda kog inspeksyon ba. Ma'am, kalma, relax lang mo kay nagkuan ako nagkanda kog inspeksyon. Ha? Mura lagi nagnakuyawan imong anak imong mama? Ha? Ah, oh. Guwapa ra ba kay intindira oh? Ma'am, ayaw lang ma'am, papalita lang kog manok be. Naaman ka. Sige, papalita kog manok be. Pila man imong manok? 20. 20, palita kog 5 ka buok dali. Hoy, tag 20 okay ra madag 15? Ha? Boy! Baka. Tay, pwede ko makahangyo, palit kog manok 5 ka buok. Hangyo ako ha. Ah, sige, sige. Murag lami kay mong manok ko hastang kuan. Ay, ikaw lang pili. Ikaw lang ha. Ganun man. Ikaw lang kay guwapa ba kay ka? Ay, puno si Sige. Finn. Di ba siya mo sa puno? Lagi. Yung kabok ten. 5 ka buok. Lima? Nay, relax lang nay. Na mura lang kag nakuyawan. Layman. Imong anak ba murag nakuyaw. Tulog, uy. Nay, ga-vlog ko. Ha? Ga-vlog ko. Nay, joke na niya, ati-ati ko na niya. Papalit ra bita ko niya, niyapit ako vlog ba. Tanaw na ko yung manok ko lami kay naong ba. Ano? Papalit ako 5 ka buok ha. Nay, okay na i-post nay. Oh! Unsa man yung lugar dire? Juan, kailangan sa Isidro, sir. Ah, sa